Sunday magluto na sab kita og tinula nga may sagol nga mga utanon. Ug man ni atong mga ingredients natay kamunggay, lukot, natay kamatis og loya, sili og sibuyas dahon. Mo ni siya og syempre kining barilis or tuna fish mo ni siya atong luto sa atong paniod to karong Domingo ha mga tiyo og tiya. Karon magpainit ta og tubig sa atong rice cooker, sa atong customized nga lutuan mga tiyo. Marag na ipag-afford yo sa kapalit og mahalon nga gamit natong tabunan haron dali ra siya mubukal. O karon kay bukal na ako na ilunod ang tomate, sili ug ang loya. Ano siya mga tiyo tiya og ang tangad. Ako siyang butangan og tangad aron lami healthy gyud ang atong paniud to karong adlaw. Ug karon haron dali mo bukal ato na sa tabunan dan ibukal na siya. Ato na ilunod ang lukot. Ito na siya. Amot ang siya term sa English. Mong siguro na siya seaweeds. Ang siya term sa English. Mga field siya. Dayon. Ato siyang pabukalan. Siguro doon na ito na limpyo kaining kuwan. Yung lukot o at tabunan. Pardali rin siya mabukal. O karon dibukal na. Ato ilunod ang talong. Taong na ini sa Bisaya pa taong. O karon kay nibukal na gamay lang ang bukal kay malaka mo overcook ang atong ilunod na itong isda. Ilunod ang isda. Ako na siyang gitiblahan mga tiyo og salt and pepper. Muna siya bukal. Then dili pa bukaron pagayo ha kay madugmo ang atong isda. Karon dali siya kayon nga matugsadaan sa kuan. Dili kayo daghanon og sabaw. Yung daghanon og sabaw sus mura nagtaog tagmo mo pangita sa inyong isda o tanon. Itong pabukalon yung bukal na ato nang gianam atong kamunggay, ato nang giharos bukal, ato nang ilunod ng kamunggay ug katong sibuyas dahon. Pabukalon na ni kadiyot na luto na andam na atong paniud to. Oops, okay. O diba natay healthy kayo nga paniud to karon tinula nga isda or fish tinula sa Cebuano. O karon luto na andam na ang atong paniod to. Ug ayo kalimot og subscribe ha tiyo Ben, og i-post ang notification bell. Salamat.